Happy anniversary, mahal. All the best. I love you, my Disney princess. Ako'y kinikilig, bakit kailang malapit ako'y nanginginig. This one, nag-away dyan. This is my first time ko naka-iinan, surprise. Thank you, mahal. Then, be safe always, Dira. And I'm always here for you, no matter what happens. And I need you to know, even though I'm far apart, Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ma'am, good morning. Ikaw si Ma'am Irene, ma'am? Matngal. Agi kami sa barangay hall, ma'am. Ikaw to ba yung bookkeeper? Bookkeeper dito? Lagi padala munisipyo, ma'am, notice para ipahatag sa mga bookkeeper mag-adto dito sa munisipyo mga alas 10. Pero ikaw lang ipaon na diri kay murag na gamay kuan dito kaning reklamo sa mga bookkeeper, ma'am, diya sa San Agustin. Ano may papirmahan si ma'am? Kadali, ma'am. Nay, nagreklamo nimo dito? Wala. Lagi notice ipadala sa mo, ma'am. Reklamo sa isa ka bookkeeper sa San Agustin. Oo, may kabalo pero gipadala ra man na sa mo, gipahato dire. So pa-check ko, ma'am, kay na video lang mi para din sa mo ang pagkuan karon ato dire. Surprise! Happy anniversary! Good morning, ma'am. Okay. Ma'am, maayong buntag. Maayo dyan ang buntag kay sa'yo kayong pasurpresa. So, ang paila-ila na imi, ako na si MM, kani si Abby and James. We are from AM Digos Flower Shop. So, namin diri karon para makiselebrate sa inyong ikapila naman yung anniversary. First anniversary. Wow, maudi ay bongga kaayo. Ya, pina-morning, pinasayo pa dyan kayo sa buntag. So, kabalo naman dyan kagkin sa imong anniversary, no? Basing nailain. Wala. Ayo. So, na siya yung mensahe, ma'am. Short message lang. Ana lang siya. Happy anniversary, mahal. All the best. I love you, my Disney princess. Wow! Disney princess! Okay, so, unsa man imong hang mensahe para kay Sir, ma'am? Sige ha, pa-sorpresa. To be honest, ma'am, nag-away dyan. Wala Doble ko na ini. nag-expect. Ako, wala di ko nag-expect ano. Tapos, thank you. Ula ko this is my first time ko naka-iinan, surprise. Then, thank you, mahal. Then, be safe always, Dira. And I'm always here for you, no matter what happens. Oh, sure. Pwede ko yung mata, ulawa ko Ano nag-away man mo? Wala yun na misunderstanding. Ito yun yung mag-away, no? Ito yung nag-away, ma'am. Lain ba yan yung bayi? Mangitag dikil. Wala. So, katuloy mo mensahe sa iya, ha? Nag-request man siya pasayawon daw. Sige. Picture na lang. Happy anniversary! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya. Kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Digos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Ang Digos Flower Shop lang doola.